manan sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jomari, sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para sayang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong matatampo rigdas sa nga Jomari. Laaya din sa eskwelahan, oy. Lami na kayong iuli. Alright, class. Ay mo kalimot sa iyong project, ha? Nga i-pass next week. Yes, sir. Yes, sir. Sir! Oh, uy! Uy, ano naman, Steve? Yeah, are you okay? Sakit ang akong... Oo, sir. Jumari, dala si Tia sa klinik. Oh, ako? Madali! Yes, sir. Dugayin mata ni niya, oy. Lami na kayong iuli. Oh, Tia. Mata na ka? Ay, salamat taon. Tana. Kadiyot sa... malipong pa ko. Kaya, oy, pagdali ba? Biyain na lang ko. O, dili na pwede. Kasampat ko sir. Ingon ra ba siya nga, dili ka pwedeng biyaan. Ayaw ka balaka. Dili ko musumbong ni sir. Pantay ha. Sige, ito na ko. Yes! Naunsa man tao kanak? Kadi ba ni mo gentleman? Balik ka dito. Pero, pa, nauli naman ko. Balik ka. Ayaw ingana ang babae. O, pa. Oh, eh. Wala naman sa din, eh. Ay, kapisit, tumihan na, eh. Magkamong man. Pagkapit-kapoy lang dyan ko pabalik-balik na, eh. Jomari, kuyog ta. Ha? Asa man? I-treat ka og lunch. Isip bayad ako sa imong pagtabang nako gahapon. Sama street, ha? Salamat sa pagluwas mo nako, ha? Dako kay kog utang kabubuton nimo. Salamat sa imong kaayo, Jomari. Anong murag lahi man niya akong kipati? Nakagusto ka ni Tia, bay? Ha? Tanaw na ko murag nakagusto lagi ka niya. Oh, Sultihin siya kung sa gibati mo. Kaya hapit na bata mo graduate sa college. Basig magmahay ka. bay. Ha? Manguyab ka nako? O, Tia. Please, hatagi kong chance. Dili ka ko nimo pasakitan. Di ko manguyab ni mo kung nagplano pa man dahil kung mapasakit ni mo. Sige, good. O, sige. Sige. Nisagot ako. Kita na. Yes! Askang surtihan ni mo, bay. Butan bagay na si Tia. Mo lagi? Mabitaw nga, nalipay kay ko nga, wako niya lisura, bay. Gisugot yung dahig ko niya. Good luck sa inyong relasyon, bay. Han, sorry man ato karong Saturday. Mag-dinner ta sa gawas. Ha? Ayaw lang ano eh.
Randa ko na kinagasto. Taas kay kwarta kung sa gawas na mga on. Tagsara man sad na good. O gusto mo gud nako nga kadaman sa Rina to. Naagi tayo mabuhat nga memories. Gastador siya kay kay. Di gyud ka makatigo man ang imong sildo. Jo Marie. Han, na ako'y pangayoon nga pabor ni mo ba? Oh, unsa man na? Akong ihatag ni mo ang akong ATM card. Kay kung narimang gud din ako, matintal man ko gasto gud. Maayo ka kay maayo magkamukupot og kwarta. Mas may pa. Hello, ma. Nak, si Papa nimo. Nga na mas papa, ma? Wa na si Papa nimo, nak. Giatake siya. Unsa? Inom sa og tubig o. Di ko. Han, May mubabiyais ako. Jo Marie. Yan, ibabasti abay nga nila agron. Babay. Di pa ko gusto nga mag-uban eh. Ma-feel ako niyang kaluoy rin ako. Mau ba? Oh, Maayo kay nadayon ka. Bay, si Isel akong amiga. Isel akong amigo si Jo Marie. Hi. Nice to meet you. oh, nice to meet you too. Mayong pagbuminaw sa Let's Pinoy. Yes, Han, nalubong na si Papa nimo. Unsa man, ganahan ka mang laag ta? Di ko. Muli lang ko kay matuko. Sige. Oh, nganom ka? Sakit na sa kaya nga akong uhan. Isa. Pauli lang sa inyo ikaw. Para magkapahuway ka. Jo Marie. Cheers! Cheers! Oh. Kinsa na? Sige. Wa. Barkada na. Ako lang yung pagmo ng ako cellphone. Grabe naman sa ka, Jo Marie. Nagkinahanglan ko ni mo gabi eh. Magpauban nun ako ni mo sa ospital kay di grabe ka sakit sa kong o. Pero gipawong ni mo imong cellphone. Sasabaan sa ni mo eh. Abi na mo, gikapoy na kay kunin mo tiya. Gikapoy na kay kunin mo ang arte-arte. Mas may pagmagbuwag ta. Ha, sige. Mas maayo pa tuod nga magbuwag na lang ta. Kay total, bisan og uyab pa ta. Mura man sa dili. Nausab na ka, Jo Marie. Wa na ko makailan ni mo. Tiya. Unya tagay? Oo. Tagay-tag mayo. Sige. Wala man na yung kwarta. Sakto. Ang ito yung blin na tiya. Balas eh. Ako nagkamito na yung kwarta. Jo Marie, anak. Murag, lingaw ra kayo kasi mong kinabuhi ron. Oo, ma. Gusto ko malimot ni Papa. Nak, nakasabot ko nga maunay paagi nimo para malimot kasi mong amahan. Pero ayaw intaw kalimti ang mga tao nga tinud-anay nagpangga og nagmahal nimo. Sama ni Thea. Ma, Imong gibuhian si Thea. Og nasaag na gyud ka sa sayop ka, Dan. Wa na ko makailan nimo, anak.
Hello, Tia. Dong Jomari, ang mama ni Thea. Oh, tita? Oo, Dong. Operahanan sa o si Thea. O delikado ang iyang kahimtang. Pwede ba namang makuha ang ATM sa akong anak? Matod niya na ani mo. Kay mautoy among ibayad para maoperahan siya. Oh, ha? Oh, tita, pasilo ako. Wala ni sudang yung card. Akong nagamit. Unsa? Salbahis ka, Jomari! Ay, buanga. Namatay, Tia. Unsa? Dili. Pasaylo ako, Tia. Pasaylo ako. Pagmahay og kauwaw mo'y akong gibati, paghipaw na ko nga wanas, Tia. Selfish ra kay ko. Ug wa ko ilang gibasol kundi ang ako ra gyung kaugalingon. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad dining akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Jomari nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit kadagalahan, please forgive me. Please forgive me. Bayong adlaw kanayong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga magatawag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako sa Denver, usa ka batanon, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nadawat na kas imong gi-apply ang trabaho. Oma, Aw, may hinuunak. Unya, kanusa ka man magsukod? iniglunis dayon puhon ma. Bago di ka din eh. Bantog ra karon pa ko makabantay nimo. Ubay, dako kay kog pasalamat nga usagid ko sa mga gitawagan din eh. Oo, kay nindot ra ba kay ni benefits ning kumpanya ha. Mabitaw akong nadunggan bay. Basta kay pagtarong lang yun. O tuman lang yun sa ilang policy manual. Kay kung masipyat ka, na, di gina sila magduduwa sa pagtaktak nimo. Mo ba? Oo. Stricto mo na sila din eh. Daghan na sa nataktak din eh. Bay. Dali na nak, manihapon na ta. Busog pa man ko ma? Unsa? Unsa may gikaon nimo? Nikaon mangugog street foods ganin na pag-out ako ma. Uy, ning bata. Di ra ba gyud da maayo Denver ha? Ay pagsigig kaon anang mga ingon ana. Uy, kay makadaot na. Maura man gyud madadali na kog kaon ma, nigawas yun ako ma. Maong mukaon jud ko na basta maabtang ko sa gutom. Ay basta, ay lagpermanente ha. Nakasabot. O ma. Kapila naman na nimo kapirong adlaw ah. Murag ikatulo na bay. Kabiya sa di mo magdag kapiwi. Di nam kadaot. Wa pa man sa nuhon ko madaot bay. Mao din ay sikreto nimo ha. Ano di ka magduka din sa office? Kinahanglan gid bay. Lisod na kung magduka ka din hiyo nya. Natay malatangan nga trabaho. Na mamimuhan dayon ta. Mausad. Sige bay, tiwason sa na akong trabaho. Sige bay. Naunsa man ka? Sakit yung kuto-kuto ma. Oh, nga naman na. Hyper man siguro ni. Na, maolagi na. Sa sige na nimo pasar-pasar og kaon. Mukaon magud ko ma. Ay, lagi. Pero dili madumdum ang oras sa tingkaon. Ma.
Ay, kadiyot. Magpalit kong tambal haron makainom ka. Salamat, ma. Nainom na ni mong omeprazole? Mana, ma. Nya, kumusta naman? Okay na, ma. Dili na paras ganina. Dumdum kas oras imong kaon, ha? Lisod na kung ma-ulcer ka. Okay, ma. Ma. Salamat kaya. Bay, dungan ta po na, inig team building na to. Magsakyanan man ko. Oh, sige bay. Kana pa. Makasakay kong libre ni mo. Utsat lang ko nimo kung sa oras sa mugikan, ha? Anil ra sa office mag-abot? Sige bay. Bay, dali bay. Apil tas duwa. Murag ikabuhi mo bay. Ha? Murag sakit sa dakong kuto-kuto. Uy, pagtarong diyaw eh. Loh, nang luspad na ba ka? Bay. Lain mo dyan akong pumatik. Ha? Uy, bay! Nakuyapan jud ko atong tungura. Pila sa kaadlaw nga nakabantay ko nga permi kong kabuhion, ilabi na ka ng bag-o ko humankaon. Unya, murag kumuto ng akong kuto-kuto sa kasakit, ug kapila ko magbalik-balik sa CR aron mapagawa sa akong hugaw. Muwara man sad kung ina na kong omeprazole. Unya, andaman na lang yun ng omeprazole permis imong bag. Aron may mainom ka kung mutukar na sa nang hyper nimo. O ma. Kahiyon ako mubarag ko. Barag bang kuna? Matumba ko. Aray. Naigo akong naong singlit sa lamisa. Aray. Uy, pero timang puwahas imong mata din, Ber. Magpa-check up ta karon dayon. Uy, kitingalig high blood ka. Ma. Matod nimo, kalit kang natumba sa dihang ibarog ka, aron unta mangihi. Posible nga tungod kadto sa kalit nimong pagbangon. Unya ni drop ang imong dugo, maong nalipong ka, hinungdan sa imong pagkatumba. So far, okay raman ang imong dugo. Mo ba, Dok? Normal ra. Salamat, Dok. Mao. O ang imong sugar, normal ra. Dok, dili sa kahan tungod sa akong hyper? So nasa day kay hyper? Inganini na lang. Resitahan ti kag tambal ha para hyper. Unya, likay sa mga pagkaon nga parat. Nakasabot? O, Dok. Salamat. Dili ba ako himarat? Pero bisag niinom na ko sa mga tambal nga greseta sa doktor nako. Doon na dyan gihapoy mga higayon nga musakit akong kuto-kuto. Nga mura dyan kumuton sa kasakit. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana. Kining hyper, dili na ba yun ni siya mawa? Nga naman nga bisag niinom na kong tambal, pero mapasaran lang gani ko bisag usa ka oras lang, murag mo trigger naman dayon siya. Ikadawang pangutana. Dili ko hilig og parat pero hilig ko mangapi. O hilig sa kog mantikaon nga mga pagkaon. Dili ba ni makatrigger sa hyper? Posible sad ka nga tungod sa stress mong magsigig sakit ang kuto-kuto? Ikatarong pangutana. Doon ay mga higayon nga malipong ko ug mura kog ma-out of balance. Sakto ra ba ang oras sa akong katug? Pero dili lang hinuon consistent ang oras. Unay hinungdan ani. Ikaupat o katapusang pangutana. Unsa man nga mga pagkaon ang angay na kong likayan ug ang angay na kong i-consume? Doon na ba ko'y kinahanglang usbon sa akong lifestyle? Aron dili na magsigig balik-balik ang pagsakit sa akong kuto-kuto? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Denver. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw.
Ako mo tambag sa inyong mga medical problem kay usam man ako ka medical doctor, mga psychological, emotional ug behavioral nga problema kay usam man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ang mga problema, Atty. Eileen Bathan ang bahala niya na, no? Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga not everything must happen immediately to be meaningful. Dili lang gyud tayo magdali gug maayo nga murag magic nga kung say gusto na tong mahitabo sa tong kinabuhi, ma-realize dayon, mahitabo dayon, ha? Agi sa tag mga obstacles, mga ginagmay nga mga lakaronon, problema before matuman ang unsa matong gustong mahitabo. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Denver. Usapan ni siya kabatanon, taga Cebu City. Sumasanabati na ito sa drama, murag may problema sa iyang pagka-hyper sa iyang paminaw, no? Sa dili pa na ako tubagon ng mga problema ni Denver. Ako sa dayang great ning bago na kong amigo o mga amiga diya sa Janro Construction Supply, may Pirilos, Carcar City, no? Silingan nila ni Yula o ni Efren de los Reyes, no? Diya sa Carcar. Pero Pirilos man nila, no? Bulinawan mo itong ilang Yula. Pirilos, mga Navasquez, mga Sanho family, no? Dool-dool na da. Ang una da sa Janro, si Rolando Libus ba ni o Libor, no? Muragwa kay kung makakuha ni mong isuwat, mama. Niya si Giseli Narvasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso, o si Ruila Kabkaban, diya sa Pirilos Carcar. This is true to Ariel Dingdong Pasagdan, diya sa Siyaan, Zamboanga del Norte. May kailan ako Zamboanga del Norte. Si Dr. Ondo og Michelin Go diya sa Leroy o sa nang lugar nalimot ko, no? Og si Lloyd Bistel, no? Diya sa Zamboanga del Norte. Zamboanga del Norte din nila. Okay, so mga taga Cebu City, kumusta naman? O ginaot nga okay nga atong kinabuhi. Sumasa na bati na ito sa drama, ang problema ni Denver, unang pangutana, kining hyper, dili ba gyud ni siya mawala? Ngano man nga bisag niinom nako og tambal pero napasaran lang gani ko bisag kausara usa sa oras sa tingkaon, murag na trigger man gyud ay siya. Kining Denver, kining atong tiyan, di man guni siya mohunong og galing. Naa may sod o way sod, magsiging ni siya galing atong tiyan. So sa may tabo ko magsiging galing, way galingon, di magasgas. Mo na nga murag kag na kay burning sensation diya sa imong chest, itawag niya tog heartburn. Unya ang imong upper abdominal area, dughan, di ka kasabot, murag unya maglisod ka og kanang tone, na murag na ay mubara sa imong tutunlan. Mao na mga tilimad-on nga taas kayo gastric acid sud sa imong tiyan. Mao ni ang ikatambag ni ko nimo, ayaw pagpasar-pasar sa pagkaon. Nya ayaw kaon og kanang paspas nga daghan sa kaayo kay mag-develop kining GERD, kitog GERD. So mag-eat ka og mga easily digestible food like ripe banana, o niya mo sulod ka og mga luag nga mga pangkatulog. ayaw pag jogging pants nga hugot nga nagmatulog ka kay makapikto na sa functional capacity sa imong gastrointestinal tract. Sunod nga pangutana, dili ko hilig og parat
pero hilig kog mangapi ug hilig sad kog mantikaon nga mga pagkaon. Dili ba ni maka-trigger sa hyper? Posible sad kaha nga tungod ni sa stress, maong nagsigi og sakit ang akong kuto-kuto. Ya, anybody nga na stress, this can cause hyperacidity. O ito na may mga atong ginatawag stress ulcer, no? Stress ulcer. So sa may maka-trigger aning hyperactivity kanang grabe ka grabe gyud ka kusog yung pagkaon, no? Nya mulay ka sa imong back. Nya inagdayong katulog, kaon kag daghan, dili siya advisable. Nya kanang mga tambok, no? Mga spicy, tambok nga pagkaon like garlic, onions, di po kami ayaw na lang kaon. Minus-minus especially kanang mga alcoholic drinks, mga energy drink, ayaw gyud og inom ana labi na padayong katulog kay makakos ni siya og hyperacidity. Of course, stress is one of the reason nganong naamantay mga kaso nga hyperacidity, no? Ikatulong po na, dunay mga higayon nga malipong ko og mura kog out o balance. Sakto ra ba ang oras sa akong tulog pero dili lang hinuon consistent ang oras. Unsa may kahay hinungdan ani. Ang ato bagong biorhythm, no? Atong mga muscles kinahanglan po siya conditioning, no? Mo na bitaw nga makaingon ko nga before you wake up in the morning, straight sa ayog ditso bangon kay natay gitawag og kanang orthostatic hypotension. So avoid adjusting your sleep position kanang komportable lang ka kay mo matter sa na siya. Kung naamay panahon nga more kag malipong, you might develop this atong gikuan og hypotension, no? Gikan ka natulog niya, mubangon dayon ka. Kung mahimo lang, matulog ka sa more or less mumao nga oras. Nganong matulog man ta? Matulog kita kay para ma-recuperated ta sa mga energy spent for the day, in preparation for the next day's activities, para ma-recharge ta, para yung cellphone, niya mo balance ta sa among homeostasis, meaning the functional level sa mga vital organs sa atong lawas nga medyo kampante, dili depektoso. Okay? Kaupat ko lang po sa matana. Unsa man nga mga pagkaon na angay nakong likayan ug ang dapat nako i-consume. Doon na ba ko'y kinahanglang usbon sa akong lifestyle aron dili na magsigig balik-balik ang pagsakit sa akong kuto-kuto. Yes, mao to, maglikay ka sa mga tambok, mga spicy foods, alcoholic drinks, coffee, tea, mga energy drink like Cobra, Sting, Lipobitan, Gatorade. Nakasakay na siya caffeine content. Kumukaon ka, slowly lang, ayaw yung grabe yung kayo ka, murag gutom yung kayo ba? Hinay-hinay lang. Avoid eating heavy meals before going to bed. Makaon ka akong ikakuan og katong easily digestible food. Ang mga prutas pwede rasad, no? So kanang imong lifestyle kinahanglang imong usbon nga mukaon ka sa saktong higayon onya exercise. Warm water is ideal rather than cold. Kanang coconut water. Nindot na siya. Advisable na siya. O kung grabe na kayo, you may take proton pump inhibitor. O sa may mga example na ng mga proton pump inhibitor ng resita na mga doktor. Kining omeprazole. Usa na dia. Or antacid. Kining mga calcium carbonate like Mylanta. Daghan pang laing mga antacid. Kimalin, Kimalies. So mamili lang ka. Over the counter ganyan ang uban. Okay, so muna ako ikaistorya sa mong problema Denver din sa Cebu City o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa among programa sa RMN. Gitagaan may award last November, the best radio drama program nationwide by the Catholic Mass Media Award, na proud sa ko kayo ana with ato ni Eileen Bathan, no? Until the next time, magkita-kita paghapon ta o makabati paghapon ta sa atong sibya dinhi sa RMN. Hasta la vista, bye bye.